Hi guys, it's All Souls Day and tara, sabay ta managkot. Mo ni klaro nga mahal na adlaw o gabi managkot. Si mama manggod, ay si kuya day sala. Dami flowers para kay lolo o kay lola. Ay nana kaya. Pwede na gusto gabi ba? Pwede ba? Ngita ko dito ba? Nagpagabi ko guys, aron dili init. Og aron dili pud kayo daghag tao kay kabalo na kaundas, di ba? Videohi ko kay natin masagap diri. Excuse my gabi. Actually guys, ang purpose aning flashlight ay kaning video kay flashlight. Ayun na. Gamay ra ba ang dari ang side? Ang ako diyong gisiguro bisita guys, kay ang ako ang lolo og lola nga mipanaw na og tuwa na sa laing kalibutan. 2015 nawala akong lolo and 2021 nawala akong lola. Dol kayo akong dughan sa akong lolo og lola guys, kay nagdako mi nga naapod sila sa palibot ra ba, silingan ra manggod mi. And katong panahon nga nagsakit-sakit na sila is nakaatiman-atiman pug ko. Dili man jud ko buutan nga pagkaapo, pero at least nakabalo ko sa akong sarili nga gipangga pud nako sila and kabalo pud sila nga gipangga nako sila. Hoy, nag-emote, Charles. Pero bitaw, di mapud ta perminti makabisita sa ila, pero at least di ba sa mga ing-aron makapanagkot pud ta. Ug atwa pud silang pangadjian, di ba? Sayang gani kay nagabhian mi, wala na yung mga kaabag na nagsuroy-suroy nga mag-prayer. Naman to'y term si mama ato pero nakalimot ko. Flowers ra gid pud taon akong nabitbit ila lola ug lolo. Kay gibawal naman gud daw pagdala-dala og halad diri ah. Sa una kada bisita namo diri kay magdala jud mi og biko, ug mga kakanin kay mo ni paborito sa akong lola ug lolo. Apilan dayo naggamayng ilim nun og trisby ba. Kailan mo anak kanang sigarilyong pangtiguang? Uy, mao man gud na paborito ni lola ug ni lolo tumbuhi pa sila. Sa inyo nauso pa ng halad-halad diha ah? Cute pud ning lubnganan nila lola og lolo ba, kay kaning sa babaw nga akong gilingkuran na nanghid ko ana ha paglingkod nako kay sa ako aning lolo nya kani pong nasa baba kay sa ko ang lola. Sila ang nagpamatuod jud guys nga till death do us part. Nauna lang gamay si lolo tapos pa nga after pila ka tuig gisunod pud si lola. Pero bitaw nagpagabi unta ko kay maghimo unta kog content na mangita ko mga halad diri ah. Hoy, joke lang. Pero maulaw man ko uy kay daghan-daghan magtao diri ah. Bisag gabi na. So next undas na lang. Char. Sila na samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amahan na mo naka sa mga langit tuday kag imong ngalan. Mabot ka namang imong gingarian, matuman imong pagbuot din sa yuta na ingon sa langit. Pag humana mo bisita kay lola ug kay lolo, gipangita pud namo among mga uban parinti diri ah. Kay amo apong dagkutan og kandila ba. Diri nga area kay arang ngit-ngita. Wala pud kaayoy tao diri ba. Mga espiritu siguro na ah. Hoy, chay lang. Pag humana mo dagkot didto diretso dayon mi dinhi sa dakong cross. Kay diri na pud mi magdagkot. Nagadagkot pud ba mo sa dakong cross? Kay kaniting pagpanagkot sa dakong cross, ang prayer di ani kay para sa tanang mga kalag. Naapoy nakabutang na prayer dira sa kilid niya kay mao to imuhang i-pray. Unya bago ta mo uli mamalina sa jud tano. Naapod ba na sa inyo nga mga tinuuhan? Dakop-dakop dayon sa aso, butang sa sulod sa sanina tapos tabok. Maura to guys, oy bye.